Mga kapuso, mahadlok ba mo nga malayo sa inyong hinigugma o kining ginatawag nga long distance relationship? Well, daghan na sab ang makasana all ani atong makauban karong buntaga nga giadtuan gayod sa iyang US Army nga boyfriend aron pakasla na. Atong sayron ang love story ni Rosie Dunque ug ang iyang fiancé nga si Luigi Fernan Franciosi. Ma'am Rosie ug Sir Luigi, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? May buntag niya sa inyo ha. Okay na kayo mi karon. Ma'am Sir, please share to us kung paunsa mo nagkaila. Nag-ila mi tungod sa Facebook kay nami isa ka mutual friend. Oo, nagkailhanay mi atong December 2019. Ako siyang gi-stalk, nakita na ko siya sa Just Friend og na-miss kay ko siya kay US Army, kabalo siya Bisaya. So moto sa kadaghan babae nag-comment sa iyang mga post ningon nga pwede ako sir, pwede ako na lang ang imong maka-date sa Valentine's Day or basig single sad ko sumula ko nabantayan. Pero ang akong nabantayan gyud siya sir kanang dili gid siya ga-reply bisag kinsa nga babae. So na-miss kay ko, nakaingon ko nga ma-challenge siguro ko ani. Try to na ako add. So nako siyang na-add. Mo rin to after one day, iya kong gi-accept. Sir, pwede ba nimo ma-share sa mua sir kung paunsa ka nakabalo nga magstorya og Bisaya? Palo ko mag-Bisaya kay sa Iligan City ko nagbato. Dayon atong 2010 mao nga year na kami sa whole family na ako nibalhin mi sa US. Moto then mag-join ko army then even namin sa balay akong mama kay pure Filipina man akong mama. Kami gyapon siya mag-Bisaya sa mong balay. Hey, lagi layo mo sa usag-usano. Giun sa ba nimo pagpanguyab kay Ma'am Sir Luigi? Ito nga time nakita na ko ang yung message pa, nag-message siya na namingon siya o hello kabayan. Para sa ko kay lahi bitaw So, kumpara sa unusual siya kumpara sa uban messages sa uban nga babae mga gidana. Then moto ni reply ko ni anak ko nga hello kabayan. Ma'am, unsa pud kadugay nimo gisugot si Sir Luigi o nganong gisugot pud nimo siya? Sa isa na mo kaadlaw nga conversation, mura na bitaw siya dugay na gid kaayo mi nag-ila. So yan na komportable ko siya ha, na komportable ko siya sa kuha. And katong December 28, 2019, dito siya nanguyab sa kuha. Actually, dili gid siya gusto ka ng manguyab lang through tawag lang or chat kay di daw formal. Gusto gid niya nga manguyab siya in person gyud. Kano sa ba mo unang nagkita og kamusta ang inyong first meet up? Nagkita mi August 3, 2020. Timing po kayo nga, paabutay na siya diri sa Philippines, sa NAIA. And wa siya kabalo, wa siya na-aware na mag-lockdown di ay ang Maynila. So mga to, nag-decide yun ko nga moapas ko siya ha, para na siya kauban na to, bisan tuod mag-lockdown, na siya kauban, na itig luto siya ha, na itig istorya, na. So, sa first meet na mo, lisod yun kayo, dili sa yun, kay dagan kay restrictions ilabi na sa mga mo travel og Maynila, Cagayan, gikan sa probinsya padulong sa Maynila, lisod jud kayo. First ako siya nakita na ulo kay artistahin siya nang in person jud. Oo. And ako ato nga time kay haggard kay dagan kay pimples tungod sa mga problema, dagan kay kog yun ang unabot. So ang ginamong pagkita nga lisod man kayo mag-lockdown pwede. So mo tong nitabon na ulo kay ko siya and pero wala man niya ipa-feel sa kuha nga, uy, ingani di ka in person. Pareha siguro mingo, sobra gid ka happy among dati kay dugay naman may nag-idea nga 8 months sa among kita kay dili man lisod katong murag first na mo na-meet, wala ko'y na-feel na kaulaw o isa pareha siguro niya gapon. Kami na-feel na kaulaw kay dugay naman may gastorya murag plana tayo. Pero ako naulo, gid ko. Kay akong nahong ato, di ba labi ng Facebook, kay nagi mga filter, tapos wala mga pimples. Sir Luigi, paunsa ba ka nag-propose kay Ma'am Rosie? Na nagkaon mi dayon marasag wala na ko gi-announce o wala ko yun sa din yung luhod lang ko siya din istorya ko siya email mo din moto ni so Ako nisugot ko, ay dudu, pagdado. moto Kano sa ba ninyo giplano nga ipahigayon ang inyong kasal ug kamusta pod ang preparation?
next month tagida mong kasal. So nag-prepare na mi sugod atong September 9 nag-prenup na mi. So naman siya 2 days na prenup. And ga-post na ako karon para ma-aware ang among friends, among relatives, among mga sponsors nga kaslod mi karong October 25, 2020. Ug usa ta matapos, Ma'am Sir, no, among nahibalaan nga pareha sab demo nga hilig sa musika. Pwede ba mi ninyo kantahan sa inyong team song? Yes po. Nami gi-prepare nga kanta. So gamay ra di siya. Two less lonely people in the world. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fun. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Daghang kayong salamat, Ma'am Rosie ug Sir Luigi, sa pag-share sa inyong love story nga kilig to the max. Ug congratulations in advance. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.